So, salamat kaayo Ivan para sa imong message. O daghang salamat usab sa mga ibang mention ni Ivan. Aron na punto giawang nakauntanan nga manindog ta aron sa ato ang closing prayer. Dayon, announcement, kung wala nila gilabay imong mga baso, naapatay refill sa iced tea hangtod magbalaw. Naapay refill. Para sa mga Katoliko, mga Ginoo, ang mga pasalamatan sa malampusan na pagtapos ng inyong structured health teaching event mahitungod sa expanded program on immunization. Dako kaayo ang among pagpasalamat sa tanang kahibalo o impormasyon nga among nakuha karong adlaw. Ginoo, panalangin ang tanang barangay health workers na walay puwa sa pagserbisyo sa ilang komunidad. Panalangin ni usab ang among clinical instructor nga andam mo paambit sa iyang kahibalo ug oras. Ug labaw sa tanang salamat sa tanang nga nambong gikan sa barangay kapitan ug ug ang tanan nga naghimo ni ining kalihukan nga posible. Hinaot nga tanan nakatunan nga magamit namo sa pag-atiman sa among kaugalingon ug sa among mga minahal sa kinabuhi. Padayon kami panalangini, giyahi ug protektahi sa imong balaang dugo. Kini ang among ipang-ampo sa imong balaang ngalan. Amen. Amen.